Lunes, ikakawhaag unom nga semana sulod sa tuig. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Unya usa ni ana kaadlaw, sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo, didto usab si Satanas uban kanila. Ug gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Si Satanas mitubag, gikan akong nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat og dautan. Mitubag si Satanas, musimba kaha si Job kanimo kun wala pa siya'y giapas? Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siyag daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya, apan ayaw lamang siyag hilabti. Busa milakaw si Satanas. Unya ni anak kaadlaw, samtang nagbangkete ang mga anak ni Job dito sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero ngadto kang Job. Miingon siya, samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka ug nanibsib usab sa duol kanamo ang mga asno, kalit lamang nga miabot ang mga taga Sibeya ug gipanakop ang mga asno ug mga baka ug gihurot nilag dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo ug ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Wala pa gani siya makahumagsulti, may sulugoon na usab nga miabot ug miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot silag kamatay, ug ako ray nakaikyas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon. Gisulong kami sa tulo ka pundok nga taga Kaldeya. Gisakmit nila ang tanang kamelyo o gihurot nilag patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon. Samtang nagbangkete ang tanan mong mga anak didto sa balay sa kamagulangan nilang igsuon, may mihapak nga alimpulos gikan sa diserto. Nagunob ang balay ug natumpagan ang imong mga anak. Patay na sila. Ako ray nakalingkawas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job ug sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mao'y naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Pamatia in taon ako o Ginoo, ang akong pagpangayog hustisya ug tagda ang akong pagpakitabang. Dungga ang akong pangaliya, kay wala ako magbakak. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Sa imong paghukom dapig nako, tan-awa ang matarong.
kung susihon mo ang kasing-kasing ko sa panahon sa kagabhion, ug sulayan mo ako, dili ka makakaplag og daotang huna-huna dinhi kanako. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Gisangpit ko ikaw o Ginoo kay motubag ka man kanako. Busa tagda in taon ako ug tubaga ang akong pag-ampo. Ipadayag ang gugma mong walay paglubad kay ikaw man luluwas man ni adtong mudangop kanimo gikan sa ilang mga kaaway. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya naglalis ang mga tinun-an kun kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siyag usa ka bata ug gipatindog sa iyang kiliran. Ug miingon siya kanila, ang mudawat ni ining bata sa akong ngalan, mudawat kanako ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa, pinaagi sa imong ngalan ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, miingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an. Kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.